Dunay panghitabo sa kalibutan nga usahay di nato masabtan. May mga problema o kalisod nga agian, apan may kasulbaran ang tanan. Dunay mga tawong nagpangutan, naghambin o kasakit sa dughan. Di ang mga malipayo nilang panaguban, karon na pulihag kasakitan. Kalit nga panghitabo nga wa gyud nimo dahuma, may nawala nga membro sa pamilya. Apan ang tanan nga panghitabo dunay rason, ang kasakitan kinahanglang dawaton. Lisod ug di daling makalimtan, ang luha mo tulo di mapugngan. Apan dili kini maoy imong katapusan, umot kay pagsulay ra ang tanan. Kalit nga panghitabo nga wa gyud nimo dahuma, na may nawala nga membro sa pamilya. Apan ang tanan nga panghitabo dunay rason, ang kasakitan kinahanglang dawaton. Ayaw og padala sa pagsulay, nahanglang likon ka kanunay. Isalig ang tanan ngadto sa atong Ginoo, ang pagsulay makayaran nimo. Isalig ang tanan ngadto sa atong Ginoo, ang pagsulay makayaran nimo. Ang pagsulay makayaran nimo, ang pagsulay makayaran nimo.